Hello, maayong hapon mga kaigsuunan, mga kasantop. Nian usab kita karon sa Barangay Kapudlusan, Hindang Lite. Kung inyo ning makitaan sa akong luyo kini naa diha ang daghang mga balay kana. Mauna ang Barangay Kapudlusan. Di ata karon sa ibabaw overlooking kaayo ug ato nakit-an nga di palang dugay bag-o ni undang ang uwan diri nagfag sa pod kay bukid ni ang Kapudlusan sa Hindang Lite. So naa mga kaigsunan ni atad niya karon. Simentado gihapon din niya. Oh, unya mao ni ang dalan paingon sa ato nga iglesia didto paingon. So naa atong makita diha ang Barangay Kapudlusan sa Ubos, naa po diha ang Kapudlusan National High School na diha sa Ubos mga kahiglan. So nindot kayo diri ang panahon, bugnaw. Ang uban nanago sa ilang balay tungod kay gitugnaw kay dili palang dugay ni undang ang uwan. So nauli-uli ana ang kainit mga kaigsuonan. So mao ni ang Kapudlusan High School manaw elementary mao na ang ila dihang barangay. Mga balay daghan kaayo. So ito i-zoom.